was afraid to come out of the locker. Ya. Bang. Ya. Ya. Wala. Saman be. Saman be. Alam ka Spider-Man be? Alam ka? Oh. Kasap kita sa kapwa. Kasap ko Spider-Man na. Sawas. Kasap ya. Ah. Asam to Spider-Man na. Sama to. Hala, unsa man ako ya? Unsa man ni? Ambre he. Para makita na to bulok. Uy, dira. Suga man ni. Samutan. Yes, kapag palit ang suka si Papa. Tuga na to ka mama. Mama! Sama-sama ba ni Mira? Paano na pagsugayin yung amahan? Naasa man din nasuga. Hapo dito. Ang awa dyan ninyong amahan ba di dyan matagam. Sige dyan order. Naasa man yung amahan ron? Kaya motor mama nagkaon. O suga. Tara, ato na to inyong papatatawa. Dali, ato na to inyong amahan. Agad, Patay si Papa ron. Oh, kayo ang luga ba yun? Hoy! Usa naman po de? Kung sa manay nanay? Kini? Oo, kini yung nakita sa mga... Pag-o kayo. Ay! Makuday mo siya ha? Wala naman po ka na nakita palit kag mag-islam. Wala, gihatag ko na masok ko. Ikaw na siya? matag ani? Ay, ikaw ha? Nanganad, dala juga. Dali. Isa sulod eh. Dali. Sumusuwi. Dali. Sumusuwi. Para punta ta ka itaog tong sa to, kung suga nimo, sayawa sa tong trending na sayo ro katong naay kirig-kirig. Kung sa mga to? Tayo tara ka RC kay hilig ni TikTok. Usa gani tong bagong sayo ron binakatong kirig-kirig. Pam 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 pam. Oo, kato, sayawa to. Ay, katong pam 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 ka? Oo, kana sayawa na ha. Na with kirig-kirig jud. Katong ana. Dili, nahiya. Lahi unang. Step. Sa kirig-kirig jud. Samtang eh. Bita para tugta na ka kay kung dili ka musayo patanggal ko ng suga dira aron. Sige na. Taysa sa bit, taysa dali sa. Ana na be, i-insert ta kay para Ayaw, di ma. sindot ba with attire. Nalaunsa na nang tao. Sige reklamo kay bukon ito suga mo dito. Order ka wa ka mananghid ha. Bahal siguro kay to ba. Na, Samtang tani oh. saya na. Go Papa, go Papa. Pag-cheerleader, saya na. Pagdala. Samtang na eh. Sabay pa kaning plancha ron. Ina? Gaya ba? Afraid to come out of the locker. Tarunga. Wasn't nervous. Was afraid to come Sama na ang nagbuti na nas ko. Kilig mo kayo mong gusto. Tarunga ko na ka